kay Kundriya pa. Thank you pa. Imo kong gilaan. Ay ka pala bigkiyat na kay dili lang kita namuyo ning kalibutan na. Sa pamilya nagpuyo diri di ay. Nay namuyo aning kalibutan na wa ta ka kita. Nya pusa. Ay yung pagkiyat ha kay badlungon na mo jud kay kamata ka. Ngayon sila og kita ka kita asa man sila karon? Muta na babasahin lang pagkiyat diri kay kabalo na kaning ugaran di daghang kit mga kahoy. Ha? Kay mato ko dusunan. Duso ko sunan diri na sa ka. Okay. Buat ni ko kahoy ni. Pagdamay ni bataan ni. Nahanil juga sa teritoryo nagbabadlong. Tinaan dyan kay Kundriya mo. Kay nature. Balag ko kadula ay. Basta kay malingaw lang ko. Tapos sana ko ni. Oh, gusto juga sampul ah. Gusto ka dyan ako malabay. Ay, kani, last na lang ni. Last na lang ko ni. Ako na siya labay ha. Gini kan berkenduk ang buang ito. Gilagi mo na yung kong kamot. Yawir, sekarang ni bataan ni. Gayaan ni oy. Ako naman kang mata. Kabadlungon na ni mo. Murag ibinuangan man siguro ko diri. Asa naman to kung anak na si Ching? Natuyok na lang ako diri ba? Batay di bataan may pag wala ako ikuyog tong mata oy. Grabe ka badlungon. Para ra jud oh. Kang bata ka badlungon yung kay kamata ka bagaron ka lang. Ching nara man di ka dira. Ching ganina ra ko si pangita nimo ba? Nunsa man ka? Parang ibinuangan ko diri. Ibinungan mo naman ka nunsa. Di mo liyo kong kamot. Unsa man ning kahoy imong gikuan-kuan bi? Ginan ta kay pabadlong diri. Di na ko malabi ang kahoy. Lagi din nagpuyo diri di ay. Nanap niya ang amahan. Kritik ka na po ko. Dako kay mugmugan. Sampulan ko na ako nini. Karon hindi mo kita sa kuwa. Nya laban-laban ka rin mga anak. Karon ka. Ingat tapi tawag kay panglabot. Sige. Sige. Ano na siya? Ano na si pasuntoy diri? Sige. Kasi ano sige panglabot diri ha? Ko tao diri. Nawa lagi mo ra kasala jud ko diri ba? Wala na, lagi pa. Mas tuwara pa ito. Pero natin bakit ka? Mandal ang lundo. Nakamanday akong amigo. Dulo na ako. Waiting! Nang saday ka? Yaway ko ninulugi mo dito at ako na. Right. Ito ba? Ito na to. Patuhan na lang ito na kay. Para ako siyang tirahon kay gigira ko gapon. Sakit. Sakit kayo, dagang biglang bago. Deserve. Kain na ni mo eh. Tara na. Tara na. Magdali, gira. Tara. Wait boy. Nakuta din yung nilalagyan mo kayo. Nirahan mo niya. Sakit kayo, dagang gulong sa madriyo. Bantay lang dito. Isumbong ka ng punta sa kong kaila diya. Bantay lang dito silulugi mo. Isumbong ka to sa kumabarkada diya. Bantay lang dito. Nindo tayo na nagibalikan ni Tumbo sa mga bilahan. Oy, dito ka maayan ba? Tara mo. Lugat man. Ay, dawa pa naman dahil. Ay, nako, be. Yoga, oy. Ano, oy. Nga, barato na pag pagpalit ako ni Katumboy. Bantay lang dito. Nakamanday akong amigo. Dulo na ako. Waiting! Nang saday ka? Yaway ko ninulugi mo dito at ako na. Right. Ito ba? Ito na to. Patuhan na lang ito na kay. Para ako siyang tirahon kay gigira ko gapon. Sakit. Sakit kayo, dagang biglang bago. Deserve. Kain na ni mo eh. Tara na. Tara na. Magdali, gira. Tara. Wait boy. Magdali, gira ka. Kausa man imong baligya sa kuwa na ako to ning hatag sa kong inanak. Hinay mo lupa na bala. Isa na siya. Ako na po sila. What? Ayaw, di man kalaban. Ako man ang gibaligyan ko silgapo. Ayaw, maigo ka na. Nasabay yung duha ko puro mga liki. Nang, sa di reklamo ni mo, Col? Ang reklamo. Kanay mong ibaligya sa kabay, pospos ko man sa mga ulo ng balik-balik yung ka ba? Na, kusog man ko na mo butogo. Di nga man gani ang kusog man gani ka. Tara. Sila ko Ayaw, maigo ka. Oo, anong dili na kita sa kuha? Ayaw gani sa kuha! Na, itisting na ka. Di pa ninyo ko itong gibayad ako. Daway pulos ng mong gibaligya sa kataboy. Wala to. Dapat. Wala di pulos.
Iri ka na. Ang tungkol ang bayan. Hoy, mamalik boss. Kita sa kotse.